Bidawat kanimo amahan, niya kami an usab aron sa pag paminaw kanimo sa pagkataon sa mga bulog mga mensahe nga mao gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Kaya ang imong pulong o Dios mao may mong proteksyon sa among kinabuhi aron kami dili mapukan, aron kami dili mahibilin, aron kami makapadayon hangtod sa pagbalik. Salamat amahan nga panalanginan na usab kami sa imong mga pulong. Imo na usab nga gipanalanginan na matag usa namo kasing-kasing unahuna nga mahimong madinawaton, matinuohon sa imong mga pulong amahan. Sa ngalan ni Jesus, among gi-claim ang blessing sa tanang mga tao nga mingtuo og nakig uban ini mong programang pulong mo kinabuhi ko. In Jesus name we pray. Amen. O amen. Maayong nga buntag, maayong nga pa. Salamat ta sa Ginoo mga kaigsunan nga niining adlaw. Iyatang gitagaag kusog, iyatang gitagaan og kalipay kalinaw aron padayon nga madunggan nato ang iya mga pulong. Padayon natong masabtan ang iya mga mensahe. Padayon natong makatunan ang iyahang mga pagtulunan. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguban, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nagasunod sa atong nga programa, pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Ug uban pang mga FM station nga nag-hook up sa atong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atong FM station sa Negros sa pagkakaron dili pa makapangsyon tungod kay wala pay maka-operate. Siguro inikam April makapangsyon na pagbalik atong FM station kay naanay maka-operate yon. Og akong ipasalamatan ang Dios sa iyang paguban og bisan kung wala kayo'y mga makaingon ta nga live no diri sa atong nga programa. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pagbasa sa Biblia, naa mo kanunay diha sa pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios, pinagis mga awit nga inyong gi-download diha sa inyong Facebook o gi-download sa inyong cellphone. Magyunay pinaka-importante nga sa matag karong unya mga kaigsunan, ang pulong sa Dios may atong madunggan, ang pulong mensahe sa Dios ka ato'y masabtan og may kinabuhi nato samtang buhi patas kalibutan. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Sir Chief Francisco atong igsuon nga pulis diha sa Bohol. Good morning Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Lain na usab nga adlaw nga makapamati na pod sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sir no. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban. I hope and I pray karong Marso magkita-kita ta diri sa ato ang dapit, diri sa ato ang simbahan o diri sa ato ang sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Cesar Turda. Good morning Pastor, I'm watching from Quezon City. Mayong buntag ni Cesar Turda. O salamat kaayos niyo nga pakiguban o pagtumbaya sa itong programa. Si Noemi Valenzuela, mayong buntag o ni Ruel Payuta. Maayong pagtanaw ni Russell Candelario, akong asawa no nga niningtak na siguro ng laba. Si May Payod, morning Pastor Gideon og si Sunog. Pastor, pwede magpaampo sa akong problema nako. Pastor Joseph ni guwapong tao sa Burgos, Pastor. Sige, salamat kayo. Guwapong tao. Og ako lang ako lang idasig nga pasalamati ang Dios unya pwede ra gyud nga imo kong ma-contact ma-message ko nimo sa 0932-638-4134 on sa imo ang dugang nga mga kanang detalye nga mga prayer request. Mayo nga buntag ni Kilisti Pargan Rivas Ribulin. Good morning og ni Risa Hogoder, maayong pagpaminaw. Og maayong pakiguban ni Marlene Gansing Istaris from Negros Occidental.
Si Toto PG, maayong nga buntag pastor, gatan-aw kami karon sa imong live ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat gid sa pulong sa Dios, watching live from Hinubaan, Negros Occidental. God bless sa tanan. Si Toto PG, doon ako'y tiyo diha sa kuan, Hinubaan. Salamat kaayo brother Toto PG, ang Dios magapanalangin. Si Sunny Kuling, maayong buntag pastor, God bless ubad sa tibok mong pamilya. Request kong kanta ang pulong mo kinabuhi ko. Sige. Adres Burgos Cortes, Surigao del Sur, o dunay kuan dunay cell number dere gikan ni sunog. Sige. Salamat kay sa inyo hang imuhang tumbaya o pagbisita diri sa ato ang programa. May buntag ni Crispin Carillas Villarasa, si Ibonesa Kia, may buntag watching from Jinsan. Pastor, mo pabisitahan ko nimo sa Burgos pastor. Murag layo gyud ng Surigao del Sur. Ay tugod sa Ginoo, will ni Lord dili man gyud babag ang gilayon. Si Inday Dorlin in Cabutinsay, good morning pastor. May buntag ni Inday Dorlin, ayo nga pagpaminaw ang Dios padayon magpan. Mayong buntag, maayong pagpaminaw sa tanan nato mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang FM station 11.3. Sa tanan nga mga barangay nga maabtan niini maong signal, ang Dios paday magapanalangin sa matag Pinoy anan. Ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa sitio Malaygang, diha sa Proper Sardinia, sa Tubod o sitio Tubod, sitio Kalugtugan. Good morning, kumusta mo diha? Brother Moses Cardinti, good morning, ang Diyos magapanalangin. Oras sa itong programa, Las G-City sa Kabuntagon. Mayong pakiguban ni Jiri Atas, mayong buntag, o si Norberta Yotratsi, good morning. Mayong buntag, mayong pakiguban ni matod pa rin ni Sunog, pastor na arako sa Barangay Burgos nagtrabaho. Sige. Pero layo kayo ang Surigao o Cebu City. Mayong buntag sa mga De Villares family ni Ate LB De Villares, good morning. O sa ato mga kigsunan diri sa sitio Kalugtugan. Good morning ni Jennifer Camacho. May buntag, ang Diyos magpanalangin. Pila na lang kaadlaw mga kigsunan, Thanksgiving na sa ato ang simbahan o pagpasalamat sa Ginoo sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning anibersaryo, Thanksgiving, sa pagkahimugso sa atong programa ang kulong mo kinabuhi ko og sa simbahan diin kami gibutang sa Ginoo. Og anak ko nga si manahona maopoy pagpasalamat pud nato sa adlaw simana diin gipakataw ko sa Ginoo. Anang simanaha mga kaigsunan. Kay bulan sa Marso gipakataw gipahimugso ko sa atong buhi nga Dios. Mayong buntag, mayong pagpaminaw og ni Rias Junard, mayong buntag brother Junard, og ni Duna Dakyado Tabuada, ni Bilin Largo, good morning pastor, og God bless. Si Divina Daitol, good morning pastor, timing gyud nag-open ako sa imong cellphone, sa akong cellphone ni ami sa bus biyahe padulong Manila gikan sa Masbate pa dalaygon ang Ginoo sa atong kinabuhi. O, salamat kay sa Ginoo nga ang Dios magaamping o magauban kaninyo. Mayo nga pakiguban ni Duna Dakyado Tabuada watching in Hong Kong. Atong igsuon diha sa Hong Kong. Good morning nimo diha Sister Duna. Si Bilin Largo pwede ipatukar pastor
kalayo sa Espiritu Santo. Sige. Kalayo sa Espiritu Santo ako ning pangitaon dire aron atong matagaan og pagtagad sa atong programa. Awit makalangit nga gi-request dire mga kaigsonan, human ining awit nga kalayo sa Espiritu Santo, moadto na ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sunog, pastor, kay gusto mi magkaanak ni sa ahong asawa. Ihatag na sa Ginoo, no? Duna dakyado birthday ka-birthday de ay ka pastor. Mao ba? Marso po de ay ka Sister Duna dakyado tabuada. Atong igsuon Marso po de ay nahimugso gipakataos Ginoo. Nya advance happy birthday kay sunod bulan musod na ang kuan Marso. Dili na kaabtan og usa ka bulan kay karong adlaw pitsa 12 naman ron sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Unya pila na lang ka adlaw musod na ang Marso. Og unang semana gyud sa Marso kay pitsa 4 man ko sa Marso. Salamat kay sa Ginoo. Og maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Tuto PJ request kog kanta pastor, inspirasyon. Ako rani nga andamon daan bulahan sa human sa ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo, ako ning matagaan og pagtagad kining awit inspirasyon. Sa matod pa ni Duna Dakyado Tabuada, oo pastor, salamat advance happy birthday pod pastor. Pagkanindutan no. Nga padayon ang Dios nga nanalipod nagatiman sa matagusa o padayon ang Dios nagpahinumdum nga siya lamang ang nagpakataw nagpahimugso sa matagusa. Mahinungdan ang pulong sa Ginoo diya sa Ecclesiastes naghisgot nga pasalamati gyud ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Kung wala ko malimot mga kaigsonan na sa Ecclesiastes Kapitulo 11 versikulo 8, pero ako rang check upon kung naaba sa Ecclesiastes Kapitulo 11. Ako rang check upon mga kaigsonan basi kung nalimot. Amo na nga ato gyon check upon diha sa Kapitulo 11 versikulo 8. Ingon din pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi timan nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan og wala ka ditoy mapaabot. Wala nay ganti, kumbaga wala namang pugod tay mabuhat dito sa lubnganan. Matod pa diha sa mga mensahe sa Ginoo sa Biblia nga mas taas ang panahon dito sa lubnganan. Og wala nay mapaabot, wala nay ganti. Pero samtang buhi pa ta, naapatas ibabaw sa yuta nga makalihok, makalakaw, makasinggit, makadaig, makapasalamat. Bisan unsay atong buhaton para ni Lord, makabuhat pa ta. Ato ning i-grab ang mga opportunity nga gihatag sa Ginoo. Ato ning gamiton sa pag-alagad sa Ginoo kay sa pag-alagad nato ganiya, siya nagapasalig ug dili gid mapakyas nga nag-ingon sa iyang mga saad nga dili gayod makawang. Kini ginawali gayod ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto Kapitulo 15:58. Muna nga mintras napay kusog, napay panahon mga kaigsunan, ingon ang Biblia pinaagi ni Haring Solomon nga hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ka, no? Mayo nga buntag ni Inday Pamila Katalan Dinoyo, may buntag nimo diha, Day Pamila. Og ni Bilin Largo, daghang salamat kayo pastor sa pulong sa Dios nga nagpahinomdom kanato. Kay ang pulong sa Dios mao ang atong pagkaon sa ato ang kalag ug espiritu. Si Liajin tahang langit, maibuntag nimo diha Sister Liajin, kumusta man ang imuhang
pamilya, ang inyo nga pagpuyo diha, ang Dios paday magapanlangin magatagbo sa matag usa ninyo kag kinabuhi. Sa kaluwasan ko nga makalahutay ako hangtod sa pagbalik mo, nga makalahutay ako hangtod sa pagbalik mo. So nindot kayo ang awit mga kaigsunan na nahisgot nga hinaot no nga makalahutay ako hangtod sa pagbalik mo. Pagkanindota nga makalahutay gyud ta kay diha sa ato ang paglahutay dunay saad ang Dios. Ang saad sa Dios ni adtong makalahutay kinabuhi yung walay katapusan. Ang puloy-anan nga wala nay kasakit, puloy-anan nga wala nay kamatayon o wala nay kaguliyang pa. Ginatagana kining maong dapit mga kigsunan sa mga ninglahutay. Amo nay usa sa angay pod natong tinguhaon nga makalahutay gyud sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan gyud tang makalahutay aron sigurado gyud ta nga dili mahimong kawang ang atong pagtuo. Dili mahimong kawang ato ang pagsalig, ang atong pag-ila nga aduna tay Dios. Dili gyud na mahimong kawang. Mao hinungdan nga ikaw ako kinahanglan nga magpabilin kang Kristo. Ang kasiguruhan nga tinuod nga nagpabilin ta kang Kristo, nagkinabuhi ta sa iya mga pulong, nagkinabuhi ta sa iya mga pagtulunan. Butang nga pinakaimportante sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, ang pagkinabuhi gyud sa iya mga mensahe, ang pagkinabuhi kanunay sa iya mga pulong. Mao hinungdan dili nato tugutan nga sa ato nga pagtuo wala tay nakatunan. Dili nato tugutan nga sa atong pag-ilag Dios wala ta magkinabuhing matarong balaan. Atong hinumduman nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dunay mga butang nga gikinahanglang biyaan. Dunay mga butang nga gikinahanglan natong ipadaplin. Dili lang ipadaplin kundi ato gyung talikdan, kalimtan, biyaan. Mga butang nga mahimong makapahugaw nato. Mga butang nga hatag ka nato og kana bitawng kahugawan, kinaiya, batasan, pinulungan. Kini gisgutan kanunay sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Ginoong Hesus dunay mga mensahe nga atong mabasa sa kunang gikaingon diha sa Mateo kapitulo 15. Magsugod og 11 hangtod sa 19. Imong makit-an diha sa maong libro nga dunay mga butang nga makapahugaw sa tao. Og ang makapahugaw sa tao mga kaigsunan mao ni angay natong likayan. Nganong kinahanglan man nga atong likayan ang mga butang nga makapahugaw nato? Kay sa panahon nga hugaw ang atong kinabuhi, hugaw ang atong batasan, ang atong kinaiya, atong pinulungan, ang atong tibuok nga pagkatao, hugaw gani atubangan sa Dios. Ang giklaro sa Biblia, sirado ang langit. Walay bisan kinsa nga hugaw nga makasulod sa bagong langit, bagong yuta nga giandam sa Dios. Nga alang lamang sa mga taong nagkinabuhing Dios noon, nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan. Mao bitaw nang ang mga mensahe sa Dios wala magpabilin umuhunong sa pulong pagtuo lamang. Kung ikaw ug ako naay pagtuo, dili nato i-period ang mensahe, kumbaga pagtuo na lamang. Kay mahimong useless ang pulong pagtuo kung wa kay nakatunan. Kung wa kay nakatunan, unsaon nimo pagkasiguro nga aduna kay nabuhat, aduna kay nasunod, aduna kay nahimo. Kung wala kay nahimo og nabuhat nga mga maayo atubangan sa Dios, unsaon nimo pagkasiguro nga ang langit alang nimo? Mao bitaw nang diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 diha sa bersikulo 5 man nga kung naa kay pagtuo dugangin na og maayong batasan. Kay kung maguba manggod ang atong maayo nga batasan, mahimon isang bati, mahimon ni siyang bati nga batasan, bati og kinaiya, bati og pinulungan sa mata og sa diigdulongong sa Dios. Mao ni makapahugaw gyud sa tao.
Ayaw gukda ang gusto sa tao, importante ang gusto sa Dios. Kay doon naman goy mga pulong o kinaiya sa tao nga kung ang tao mo'y mutanaw, batian lang niya. Kung musunod ka sa tao, gusto nimo nga ang iyang gusto mo ay imong tumanon. Dili po na maayo sa imong pagkakristohanon. Dili maayo nga mga lagad ta sa Dios apan ang tao mo'y atong gisunod. Kinahanglan sa atong pag-alagad bitaw sa Ginoo, kantigo natang mo ila unsay maayo ug unsay dili maayo. Unsay dautan ug unsay dili dautan, unsay hugaw ug unsay limpyo. Ikaw ug ako gitagaan tag balang espiritu. Matod pa ni Apostol Pablo nga ang balang espiritu makigiusa sa atong espiritu. Para sa mga nagtiknot, no, ako raning butangan og mga bersikulo, pero moingon lang ko, so I hope lang nga wala ko malimot, no, sa mga bersikulo nga akong ihatag mo na nga ako ragyong check upon sa ako ang Biblia. Naa diha sa Roma, ako rang check upon mga kaigsuonan. Roma kini nga mao nga mensahe kanang pulong makigiusa. Diha sa Roma 11 man siguro or 8:16 ako ra nga tan-awon sa 8. Ako tan-awon diri sa 8 nya chikapon nako diri sa 16. Okay. Makigiusa ang maong espiritu, kanang word nga espiritu diha capital E na siya. Nagpasabot na siya sa balaang espiritu, Holy Ghost. Makigiusa ang Holy Ghost, ang balaang espiritu sa atong espiritu. Aron pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. So ang mo pamatuod mga kaigsuonan nga ikaw ug ako mga anak sa Dios, mao na nga makasampit na amahan ko pinaagis balang espiritu. Ang tao nga mao ikaw, nga mao ako, hinumduman nato nga gibuhat ta sa tulo ka bahin. Naatay kalag, naatay espiritu, naatay lawas. Espiritu, kalag ug lawas ang gihisgutan sa unang Tesalonica man siguro na 5:23 nga ang espiritu ug kalag ug lawas doon na ni tagsa-tagsa ka pangsyon sa ato ang pagkatao. Ang espiritu diha makigiusa ang balang espiritu, diha mo puyo. Unya kining atong kalag mao ni atong una-una, mao ni ang ato ang kanang naadiha ang atong pagbati, maunay kita. Kanang kalag maunang ikaw. Pero kanang kalag ug ang espiritu pareho ra silang espiritu. Lahi lang silang pangsyon. Ang kalahian mga kaigsuonan, ang espiritu pwedeng puy-an sa Holy Spirit. Pero ang kalag dili siya pwedeng puy-an sa Holy Spirit kay naaman say desisyon. Gitagaan man sa gwel kanang katungod mao nang ikaw na kay desisyon musimba kag di, muampo ba kag di, mubasa ba kag Biblia dili, mao nang kalag. Kung kining kalag mamatay, dili na ni siya makadesisyon ug dili ni siya makabuhat og unsay iyang gusto. Pero kanang gihisgutan nga mamatay diha, kining kalag nga mamatay mga kaigsuonan, buti pasabot mo biya na diha sa iyahang lawas. Dili na siya kapangsyon bisag unsa. Mao na gipakita diha sa sambingay nga gipakita ni Hesus sa kinabuhi ni Lazaro o sa kinabuhi sa dato. Pareho silang makafeel pero dili na sila makabuhat pa. Dili na sila makabuhat og bisag unsa. Ang pinaka-worst kanang ikaduhang kamatayon sa kalag. Mao na nang gitawag imperno. Og gusto sa Dios nga makalingkawas ta ana. Og mahinungdan mi padala siya sa iyang bugtong anak og
gipadala pa gyud niya ang ihang mga mensahe ug mga magwawali aron ikaw ug ako magpabilin kang Kristo. So ato ang giklaro mga kaigsunan sa ato karong nga panag-uban nga sa atong pagpuys kalibutan kinahanglan mubarog ta sa pagkinabuhing batarong, pagkinabuhing balaan. Ug dili na tutugutan nga sa atong kinabuhi kini mahugawan. Kay giklaro dito sa Gipadayag kapitulo 21-27, walay bisan kinsa o bisan unsang hugaw nga makasulod sa bagong langit ug bagong yuta. Pulong kini nga kinahanglan nga imong yung tipigan. Ayaw tuguti nga imo raning ibaylo sa mga butang sa kalibutan or ibaylo sa mga mensahe sa kalibutan. Ayaw gyud tuguti. Kinahanglan barugan nimo na magpabilin ka sa maong mensahe. Nga sa langit walay hugaw nga makasulod dito. Walay hugaw gunahuna, kinaiya, pinulungan nga pasudlon dito. Buti pasabot mga kaigsunan kung sa atong pagkakristohanon, hugaw tag batasan, hugaw tag kinaiya, hugaw tag pinulungan at tubangan sa Dios, sirado ang langit. Ayaw tanawa kung hugaw ka sa mata sa tao. Ilahapon ng katungod, ilahapon ng pagtuo, ilahapon ng pangagpas. Ayaw kaguol og ayaw kasakit kay dili sila Dios. Tao ra sila nga hukman usab sa Dios sa manimo. Nako. Importante, sigurado ta nga sa mata sa Dios dili ta hugaw. So ang giingon diha sa balaang kasulatan mga kaigsunan, si Jesucristo miingon diha sa Mateo. Sa Mateo kapitulo 15, unya sugdan nato diha sa bersikulo 11. Dili ang mosulod sa baba sa tao, dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. Katong mga batasan, pinulungan, kinaiya. Ang gingon din unya miduol, sige, dito ko sa 16. Si Jesus miingon kanila, dili ba usab di ay kamo makasabot? Wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao padulong lang sa tiyan o unya mugula sa iyang lawas? Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagagikan sa kasing-kasing. Kining mga butanga maoy makapahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing mugula ang mga daotang huna-una, pagpatay, pagpanapaw, daotang pakighilawas. So specific kay diri ha, daotang pakighilawas kanang sayop nga pagpakigdulog. Unya pagpangawat, pagpamakak, pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao. So dinhi gipisa-pisa sa atong Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mga kaigsunan, nasayod siya sa prinsipyo samahan. Nasayod gyud ang Dios sa prinsipyo samahan. Ang prinsipyo samahan mga kaigsunan, kini giklaro ni Haring Solomon. Ablihi imong Biblia diha sa Panultihon kapitulo 6. Panultihon kapitulo 6 bersikulo 16. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Kaning 7 ka mga butang posibilidad nga naa nimo, pero ayaw tuguti nga di ka kalingkawas ana. Ayaw tuguti nga magpabilin gyapon na hangtod nga mo bisan kung niangko na kang Kristohanon, anak na ka sa Ginoo niya, makit-an gyapon na nimo. Ayaw na tuguti. Kinahanglan makalingkawas ka ana. Kining 7 ka klase nga gikasilagan sa Dios. Una, kanang garbo. Garbo o kanang pagpamakak, kanang daling mo patay og inusinting mga tao, kanang huna-huna nga maglaraw og dautan, kanang magdali pagbuhat og dautan, kanang musaksi og bakak, mulaban og bakak, mulabang og sayo. Ingon din mga bakakong saksi og ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. So giklaro diha mga kaigsunan nga dili gyud na tugutan sa Dios unya gikasilagan kanang mga butanga
kung naana sa kinabuhi sa tao, ang tao nga nagbato ni anang maong kinaiya, gikasilagan sa Dios. Mulayo ang Dios, kumbaga. Mao nay giklaro ni Ginoong Hesus nga mao nang mga butanga o kinaiya nga makapahugaw gyud sa tao. Unya mao nay makapasira sa bagong langit o bagong yuta nga giandam unta para sa tao. So unsa may mga praktikal nga mga pamaagi aron sa ato nga kinabuhi dili ta hugaw atubangan sa Dios. Importante man gyud na mga kaigsunan nga dili ta hugaw atubangan sa Dios. Unsa may mga praktikal nga mga pamaagi aron dili ta hugaw atubangan sa Ginoo. Kay kana bitawng dautan nga hunahuna, pwede mangguna siya nga kana bitawng muhari nimo. Ato ning hisgutan kining giingon ni Ginoong Hesus kanang makapahugaw sa tao. Kanang dautan nga nauna pwede nang naani mo karon. Unya gamito nimo na ngadto sa imo sikatawo. Labi na gyud kung gamito na nimo sa mga taong nag-alagad og Dios. Kay kun imong gigamit ang imong nahuna, unya dautan na ang imong nahuna ngadto sa mga magwawali, ngadto sa mga magsasangyaw, sa mga pastor, sa mga leaders nga diin gisugo sa Ginoo. Hinumdumi si Jesus miingon nga sa matag buhat ninyo niini ngadto sa ako mga ubos nga mga igsuon, inyo nang gibuhat na ako. Kanang pagdumot, kasina, garbo, ang giingon ni Ginoong Hesus, pagpanapaw, pagpamakak, pagpasipala, pagpangawat, mga dili mataro nga mga tinguha, mao nay mga makapahugaw sa tao. So unsa may mga praktikal nga mga pamaagi aron dili mahimong hugaw ang imuhang kinabuhi atubangan sa Dios. Unsa may mga praktikal nga mga pamaagi. So una gyud mga kaigsunan, sa ako nang gibalik-balik diri sa atong programa, una sa tanan atong una-una. Kaya atong una maumanay mo hatod og mga mensahe ngadto sa atong kasing-kasing. Una-una gyud, kinahanglan ang atong una mahimo ni siyang putli. Mahimo ni siyang limpyo. Aron dili ni siya maimpluwensyahan, kining atong nahuna dili ni siya maimpluwensyahan og dautan. Ayaw tuguti nga maabli ang imong nahuna sa mga pulong nga dautan, sa mga kinaiya nga dili maayo tubangan sa Dios. Likaya nimo ang mga makapaimpluwensya sa imong nahuna, makaimpluwensya og dautan. Likay ang mga makaimpluwensya og dili maayo diha sa imong nahuna. Like example, mga tao nga naibisyo. Kay kanang kasagaran manggod sa mga taong do naibisyo, labi na og dili na sila ka-control sa ilang una-una. Lalang sa bisyo, kanang moingon bitaw lalang sa bisyo, kanang ang bisyo nay nagkontrol unsay ilang maunaunan, ilang ang isulti. Usapon na gyud maka-impluwensya sa imong nauna imong dautan. Ayaw intertina ang mga pulo nga dili maayo. Og maunay gilibkas sa baba ni David og iya kining gisulat siyang libro nga Salmo. Di Salmo kapitulo 1:1 nga bulahan gyud ang tao nga dili maminaw sa mga taong dautan o sa mga tambag sa mga taong dautan. O makig-abin kanang mudapig sa mga taong wala mo ila sa Dios o mga daotang mga tao. So ikaw ug ako gihatagan tagbalang espiritu aron makaila ta. Ang problema mao ni kung nakaila na ka pero magpasulabi ang imuhang garbo. Kung ang imong garbo maunay muhari, bisan kon kabalo ka nga dili maayo, ang dili maayo mahimo na siyang maayo kon naa kay garbo. So kanang garbo mga kaigsunan, bantayanan pug kaina sa tao. So unsa may makatangtang pud anang garbo. Kabalo ba mo mga kaigsunan, ako mo uyon ko nga kitang tanan naatay daotang hunahuna, naatay garbo,
natay pagpamakak, labi na katong wala patas Ginoo. Buot ba ipasabot Pastor Gideon hangtod karon na agyapon ka ana? Mga igsuon, tanduon ti ka, na ako ana, kon ang akong pagkatawhanon mo'y akong parion. Tinuod na, kon ang akong pagkatawhanon mo'y akong parion, mugawas na siya sa atong kaugalingon. Kanang pagkagarboso, kanang dautang hunahuna, naana sa ato ang matag-usan nato ang kakinabuhi. Mo nang we need Jesus. We need sa pulong sa Dios. Kinahanglan gyud nato ang Ginoo. Nagkinahanglan gyud ta sa pulong sa Ginoo. Kay musugot kag sa dili, ikaw nga buhi pa, ako nga buhi pa, naapataana, mugawas na siya kung paharion nato ang atong tawhanong kinaiya. Tinuod na, bisag saon na to og bisan saon na to claim nga muingon ka nga holy, balaan, pero sultihan ti ka. Sa panahon nga muhari ang imong tawhanong kinaiya, mugawas gyud na. Ang akong gihitudlo ninyo, praktikal nga pamaagi. Unsa may mga praktikal? Dawata nga buhi pa ka. Buti pasabot naa pa kay pagkatawhanong kinaiya. So kung imo na siyang sabton mga kaigsunan nga musugot kag sa dili, napa nimo ang pagkatawhanong kinaiya, kinahanglan imo na siyang did-an. Every day, matag adlaw imo gyud ang balibaran. Kay maunay requirements ni Jesus nga gisulat ni Apostol Mateo og ni Apostol Lucas. Dias Mateo kapitulo 16:24 og sa Lucas 9:23. Ang giingon din ha mga kaigsunan nga ang giingon diha, kinsa katong buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan magdumili siyang kaugalingon. Did-an yun nato antong kaugalingon. Kini gi-confirm ni siya ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 5 versikulo 16. Apan labaw sa tanan paria ang balang espiritu. Ayaw tumani ang inyong tawhanon nga kinaiya, tawhanon nga batasan. Buti pasabot, even si Apostol Pablo, siya mismo maka-discern siya nga naa say pagkatawhanon. Maubita nang ingon siya nga sa tanang adlaw, sa tanang panahon, iyang gidisiplina, iyang kaugalingon, kay basig human siya musangyaw, ang mga tao nga iyang gisangyawan, mao'y maluwas, siya di noon madala. Like Moses. Si Moses, mga kaigsunan, nag-uban niya ang Diyos. Pero wala niya mabantay, naghari kaniya ang kasuko. Imbis siya ang leader, mao'y makasulod sa yutang saad, wala siya kasud sa yutang saad. Nga naman, wala siya kabantay, nga ang iyahang pagkatawhanon may hari. Suko pa nga siya. Mura siya gisapot pag-ayo, nga ang mga tao nga iyang gidumala, bisag unsa na iyahang pagpailo, pagpaubos, gahi gyapon ulo. Naamang ko'y mga tao nga bisag saon imong tabang, ang imong tabang dautan ra gyapon nila pag dili matuman ang ilang gusto. Tinuod na. Mao nang likaye ang mga tao, mga kaigsunan, praktikal nga kinabuhi aron maampingan nimo ang imuhang pag-alagad sa Dios. Likay ang mga tao nga mupatuon nimo nga Kristohanon sila, pero daldalon ka sa bati nga kinaiya. Dadon ka sa bati nga batasan. Dili tanan nga mga tao nga muangkong Kristohanon naningkamot nga nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing matarong. Dili tanan. Ayaw kalimti ang gipasidaan ni Jesus Christ. Pangitaag yun ang mga tao nga seryoso nga nangalagad. Pangitaang mga tao nga seryoso nga nagpabilin diha sa pulong sa Dios. Kay nani manggod, kung makakita kag mga tao nga muangkong Kristohanon, labi na kung nagwali na o kaha nagdumala nagsimbahan, pero sige ragyapon og kanang labi nagmasakpan nimo ang sikreto, sige ragyapon pangabit, sige ragyapon og bisyo,
Maabli ang imong pagkatawhanon, ana. Murag maduslitan ang imong pagkatawhanon. Muingon ang imong pagkatawhanon, okay ra di ay. Siya gani o. So, ma-influensyahan ka. So, practical nga, pamaagi aron dili madaot ang imong nahuna, aron dili maguba ang imong batasan, aron dili mahugaw ang imuhang kaugalingon at tubangan sa Dios. Likay first, una sa tanan, kanang mga tao nga muangkon, pero ang batasan wala gyapon sa balang kasulatan. Likay sila. Oy, daghang kay mga tao bisan sa panahon ni David, bisan sa panahon ni Moses, napay mo kuang mga propeta, mo angkon nga sila propeta. Mao na nga mga kaigsuonan, dunay tambag si Apostol Pablo para matabangan nato ang atong kaugalingon, kay kini man atong kaugalingon mangita gyud chismis. Hilig kay nagchismis. Dili na sa ingon pagkatawhanon. Kanang chismis mga kaigsuonan, pwede ba na nimo gamiton diha sa pulong sa Dios? Ayaw gamita sa imong isigadaw o gamiton nimo sa yes, moingon ta nga chismis murag word man na nga dili maayo. Pero kabalo ba ka? Kanang word nga chismis, kanang nahiligan mangguna nimo. Hilig kang manabi, hilig kang mandaot, pero naay hilig nga manabi nga dili nimo daoton. Hilig nimong ipanabi ang pagkamaayo sa Dios. Gichismis nimo kumbaga. So unsay mga pamaagi nga bilin ang Dios pinaagi sa mga apostoles. Ablihi ang Pilipos kapitulo 4. Aniya basaha ang bersikulo 8. Ingon dinhi sa bersikulo 8, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong nauna sa mga butang nga maayo. Angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong putli, matahom o halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Nadawat ang dungog, nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanatong kalinaw mag-uban kaninyo. Nindot kay ang saad. Di ba sigitang nag-ampo mga kaigsunan nga, Lord, ubanan ko nimo, Lord. Ubani ko. Giyahi ko. Pero kanang imong prayer, maangko nimo na siya kung naa kaani. Tanawa. Kung ang imuhang huna-huna napuno sa mga maayong butang. Ang imong mga huna-huna napuno sa mga butang nga angay daygon, mga butang nga matuod, ligdong, matarong putli, matahom. Unya halang don. Unya kanunay nimong gipakita ang imong nakatunan sa Biblia. Kanunay nimong igipakita sa imong isigataw, sa imong pamilya, nga Kristohanon gyud ka. Timan pagbaunay nakita sa Dios sa imong kinabuhi, ubanan kaniya. Unsay giingon, og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Kay sultihan ti ka, kung Kristohanon ka, dili puno ang imong nauna sa mga maayo, puno na sa mga dautan, dili Dios mo'y nag-uban nimo. Demonyo. Punang kabantay mo, nga mga Kristohanon, nga dili wala magbadaogon gyapon sa pagkinabuhing balaan. Wala gyapon magbadaogon sa pagkinabuhing matarong ano man. Ang ilang huna-una dili puno sa maayo. Kabalo ba mo ang pinakamaayo wa nay lain pulong sa Dios. Walay makalabaw sa pulong pinakamaayo sa Biblia. Muna nga sa akong kinabuhi mga kaigsunan, kung naminaw ra ko sa mga taong naibisyo, sa mga taong na kung mihatag ra ko og panahon sa mga tao nga muangkong Kristohanon apan daghan gyapong mga sikreto, mga igsoon, dili ko kabarog. Dili ko katudlo ninyo. Kaya akong kinaiya. Dili na ko kaya nga bakakan ang akong kaugalingon. Nga moingon ko nga pagbalaan mo. O niya ako dili di ay. Muna nga mga kaigsunan, ayaw gyud na tuguti nga kana bitang moingon na ka nga kuan ako kanang balaan na kay ko, dili na ko tao. Hinumdumi nga tao lagi ka. Naapag kay pagkatawhanon. Musugot kag sa dili, mutunga na siya sa panahon nga dunay mga problema. Labi na kung biklon ang imuhang gusto. Doon na kay gusto. Unya, biklon.
Do na kay gusto sa mauni imong buhaton, mauni imong gustong mahitabo, unya ang mubikil mo katupag yung ubos nimo, o kaha ang imong anak, imong igsuon, imuhang isig ka magtotoo. Sultihan ti ka mga kaigsuonan. Imbis ang imuhang garbo, ang imuhang kana bitawng bati nga kinaiyan, nimubo na unta, muinat nagkalit, mugawas nagkalit, kung di ka kabantay. Naon sa may pinaka-praktikal nga buhaton, sa ko nang gikaingon, you and me, nagkinahanglan tag Hesus. Wala tay laing gikinahanglan Jesus. Jesus is my Savior. Si Hesus mo'y atong mangluluwas, batok sa atong pagkatawhanon. Nagkinahanglan tag Hesus. Maubita na nga, si Hesus mingon, wa gyud mo'y mahimo kun wala ko. Nagkinahanglan tag Hesus anytime, anywhere, bisag asa, bisag unsay panahon na. Nagkinahanglan lagi tag Hesus. Ang problema, daghan karong magwawali, dili Hesus ang gibayaw, dili Hesus ang gipadako simbahan. Kabalo sila nga ang simbahan daghang kay palpak, simbahan nga pertinang layua sa mga teaching sa Biblia, pero tungod kay naghari ang ilang garbo sa simbahan, nahimo silang buta og bungol sa kamaturan. Nya asa man kamo sunod? Sunod ba ka sa simbahan? Sunod ba ka sa daw nga muangkong Kristohanon apan ang kinaiya wala nay Kristo? Mga igsoon, sultihan ti ka. Ikaw ug ako wa tay laing sundon. Jesus lamang. Ngano man, diha ta mi decision. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Munay akong hilakan mga kaigsunan. Munay akong hilakan nga ikaw ug ako 100% makalingkawas sa tawhanong ginaya. Kano sa man ta matren o makakaton o mabansay atong kaugalingon nga maghari ang balang espiritu. Kay mautod pa ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 5, mga kaigsunan 16, unya pag-abot sa unahan ana, ingon day sa sayon kaayo pag ila sa tawhanong kinaiya. Ikaw ug ako kabalo ko nga kabalo na kamo ila sa tawhanong kinaiya. So ayaw na gamita. Sa panahon nga sa puton ka, labi na gyud sa mga babae. Oy, paminaw mo mga babae. Mobitaw ng sa kasaysayan sa kinabuhi sa tao ang babae huyang. Ngano man, namagon mo'y hormonal imbalance man siguro itawag ana. Hormones imbalance. Sakto ba? Correct, palihog, i-correct lang ko no. Sa panahon nga doon na mo'y menstruation man siguro itawag ana. Kanang namoy binulan bitaw. Di man gyud mi ka-relate kay lalaki man mi. Ako lalaki man ko. Pero sumala sa ako ang mga observation, mga experience sa ako ang sinatian sa ako ang pagtan-aw, nadunggan like ana. Daghang mga babae nga moingon gyud nga sabta lang. Kay naa sila'y kausab-usab. Muna nga dunay tambag ang Dios sa mga bana. Oy bana, sabta ang imong asawa. Sabta ang kahuyangon sa imong asawa. Buti pasabot ang Biblia, confirm na siya nga ang babae no na giri say kahuyangon. Usab-usab ang ihang batasan, usab-usab ang iyang kinaya. Oy pagbantay mo mga babae. Labi na kung naay sapot. Labi na kung naunay gusto ninyo nga dili matuman. Diha dapat mo magseryoso pagtrain ang inyong kaugalingon. Nga dili hugaw ta atubangan sa Dios. Kay ang bana dili kaluwas sa asawa, ang asawa di kaluwas sa bana. Ako gihimong instrumento para ang mga taong naminaw maluwas. Muna niingon si Apostol Pablo nga, oy Timoteo, ampingi ang imong kaugalingon o ikinabuhi ang imuhang giwali. Kay pinaagi ni maluwas mo ang imong kaugalingon o ang namati nimo. Mana nga unsa may mga praktikal nga buhaton pod sa mga babae
or either lalaki, naampoy mga lalaki nga mura pog babae. Gani moingon pud ang uban nga may babae aning tawhana. Babae noon kayo. Sumuna nga ang praktikal mga kaigsonon mao ni paduol ta ni Jesus. Ayaw paduol ni bisan kinsa nga tao. Labi na sa mga taong dunay personal interest sa ministry. Kaysa akong pagka-pastor, daghan kay kong mga pastor nga ako nahimamat, mayra sa sugod. Pero makuha na nila ang ilang gusto, dauton ra ka. Baliwala nila ang imong sakripisyo. Pero pwede na ako na ipangutana sa imong kinabuhi. How about ninyo? How about nimo nga naminaw ka? Gihigugma ba nimo ang imong pastor? Labi na sa panahon nga adunay pagsulay. Labi na sa pinakapagsulay. Kanunay ba nimong gihigugma ang imong pastor? Kabalo ba mo? Ang pinakakuyaw sa kinaiya sa tao kanang gamay kang nakatunan, gamay kang kahibalo, unya gusto na imong gamiton pagpukan sa naay kahibalo. Murag na man siguro na bersikulo ana pero dili gyud na maoy nasindro kanang gamay og kaala mga kaigsunan, may delikado na ay mga pinulungan ana. A little knowledge is a dangerous things. Ang gamay kunong nagkatunan or gamay kunong kahibalo, kuyaw kuno, delikado kuno nga butang. Kay kasagaran mga kaigsunan kanang naalang-alang pugod og kahibalo, dili na maminaw sa mga naay tinuod nga kahibalo. Kabantay mo, naagani kay nahibaluan nga gamay, ayaw taon pod padak ang imong garbo. Buti pasabot, pagpapuno kanunay sa presensya sa Ginoo. Pagpapuno kanunay diha sa pulong sa Ginoo. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsonan, ayaw ni kalimti. Wa tay laing gikinahanglan, dili kwarta. Dili bisag unsa. Si Jesus ang atong gikinahanglan. Kay kung naatay Jesus sa atong kinabuhi, maghari siya kanunay sa atong kinabuhi. Wa tay laing sundon siya lang. Kay hari man siya. Mabuhat yun nato ang unsa may gusto sa Dios. Mabuhat yun nato ang kabuton sa Dios. Pero hinumdumi, maghari na gani ang Dios, unya mabuhat na gani ang gusto sa Dios, mabuhat na nato. Tanang butang nga atong gikinahanglan, idugang ra na niya. Buti pasabot, pagkaon, bisti, mainom, kwarta, mga material, musunod ra gyud na. Dili na nimo angay kanang gukdon. Dili na angay nimong paningkamutan. Daghan kayrong mga tao nga gibiyaan ang ministry, gibiyaan ang pagwali, nanarbaho, unya ipasumangil panginahanglan sa ministry. Baliktad. Daghan nga nanay gigunitan nga ministry, nanarbaho, unya ipasumangil ang ministry. Nanarbaho ko pastor kay nanginahanglan ang ministry. Baliktad man na. Dapat giuna nimo ang ministry kay gikan na sa Dios, iya na sa Dios, dili na sa tao. Unahon na to ang Ginoo. Barugan na to bisag unsa ang mga masinatian bitaw nga sitwasyon na may kalisod, normal na siya. Gitren ra ta diha. Ayaw biya sa ministry, sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo nimo. Kay kung kapiyalan na ka, dugangan pa na. Kung dugangan na nas Ginoo, timan pag siya ang nagdugang, siya pod ang provide sa tanan. Mao bitaw na nga pag lali na mo diri sa bukid,
Wala ko mahadlok nga dili na ko ka drive og habal-habal. Tinuod adto sa syudad. Dunay mga panahon nga wa may sudan. Ura og kanang lisod man pud kaayo nga manghangyo ko sa ako ang mga kauban sa simbahan. Labi na gyud sa mga silingan. Pangyo ata dihag us ka kilong isda be. Uy lisod kay na. Dito sa syudad, mga igsuon, kung wala may sudan, musuroy-suroy ko sa karsada nga magmotor o daghang kay mamara. Muingon sila nga, IT Park. Adtos Kulon, Ayala, asakay dayon. Inig-abot, kwarta. Tuyok na sad, nanapoy mo sakay. Kwarta na sad. Inig-uli, isda na. Nana may sudan. Wa ko mabalaka na. Wala ko magpabilin sa syudad sa dihang gidalami sa Ginoo sa bukid. Kay kabalo ko, bisag asa kog akong asawa kong pamilya, di mi pasagdas Ginoo. Kon ang trabaho nga gipiyal sa Ginoo, unahon ra gyud namo. Mao bitaw nang inig pag-abot namo diri sa bukid, ang naa sa kunahon kasing-kasing, gamay nga recording studio. Gamay nga studio na aray wifi. Nya maka Bible study o niya kabalo ba mo? Grabe ka sobra ang gihatag ni Lord. Gihatagan pag yung tag FM station. Duha pag yun kabuo. O niya gitagaan tag tigumanan. Dunay mga tao nga naabli ang ilang hunauna, ang ilang kasing-kasing kay giablihan ni Lord. Mingtikang og bidesisyon sa pagpangalagad. Nya karon ang simbahan nga akong gidala mga gaigsunan, naay mga taong gidugang sa Dios. Naay mga taong gidugang sa Ginoo. Naay mga batan-on. Nya naay mga batan-on nga miagni pod sa ilang isig kabatan-on, manimbata. Ngano ako nang gisugilon? Kay kanang Mateo 6:33, may tabo lagi na kung unahon nato siya. Parion nato siya. Siyang atong sundon. Ang Dios mo'y atong sundon. Kay kung mingon tang Dios ang atong sundon, sigurado tang nagpabili ni Jesus Christ. Kay maunay pagtulunan ni Jesus Christ, labaw sa tanan. Siya ang atong parion. Magkinabuhi tao yun sa kabuton sa Ginoo. Tanang butang idugang raniya kanato. Kanang pagkaon nimo, bisti nimo, kanang ilimnon, panginahanglan sa imong lawas, panginahanglan sa imong pamilya, i-provide ra na sa Ginoo. Dagahan kaayong pwedeng gamiton si Lord. Pwede niyang gamiton ang uwak sama sa panahon ni Elias. Labaw na nga pwedeng gamiton sa Dios ang tao. Kabalo ba mo? Siguro usa ka nga gigamit. Kabalo ba mo? Daghan kay mga taong gigamit si Lord. Pero mupili ang Dios nga mogamit. Kay dili tanan tao kapialan. Kabalo ko o kabalo ka nga ang tao nga damor gamiton, damor niyang iblas. Kay maunay iyang prinsipyo nga barugan ni Solomon. Dunay mga tao nga nagpugong-pugong sa paghatag, nag-anam hinuon silang kakabos. Apan dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam silang kadato. Tungod ba na kay tao mo'y nag-bless, dili ang Dios. Pero kanang mga bahina, doon ay mga dautan pong huna-huna. Ya asa man ka na impluensyahan. Kaya tinuod mga kaigsunan, tanang mga minsay sa Biblia, kung madunggan sa mga taog dautang huna-huna, mahimo gyud siyang dautan. Tanawa, daghang kay mga tao nga ingnon nimong pagkinabuhing balaan. Ingnon nimo nga diri ko gibless ni Lord. Kaniadto dalo kayo ko, hakog kayo ko, pero grabe ang kalisod. Pero karon nga ako ang gitinguha nga marilis na ko ang unsa may masunod ako ang unsa may pamaagi ni Lord. Gibless ko ni Lord. Ang mga tao maingong, "Uy, adunay mga tao maingong bot-bot." Adunay mga tao maingong nga wala na pangwarta na. So ang pangutan na asa ka na impluensyahan.
Unsay nakapuno sa imong nauna? Mga maayo bang butang? Mga maayo bang mensahe? Mga igsoon, pag puro gani maayo, atubangan sa Dios di ka hugaw. Limpyo ka. Bahala sa mata sa tao, dili ka maayo. Importante sa mata sa Ginoo, maayo ka. Mao na nga, pabilin kang Kristo. Pabilin sa iyang mga mensahe. Ayaw intertina ang mga tao nga labi na doon ay bisyo. Akong advice mo ni, ayaw mo pakigigala og mga taong doon ay bisyo. Labi na sa mga muangkong Kristohanon pero tinaguan, naglunang sa kasalanan. Ayaw gyud mo ana og sugot. Ayaw mo pa-impluwensya nila. Daghangay mga tao nga magsipit-sipit og Biblia pero ang kinaiya wala maghari, wala magikan sa Biblia. Munang discerning spirit gamita. So ang imong buhaton mga kaigsunan na ganay mga dili maayo, ilisi dayon og mga maayong nauna. Nya pag-ampo gyud mga kaigsunan, ayaw gyud tuguti nga di ka kaampo. Pag-ampo gyud. Ayaw gyud og kalimot sa pag-ampo. Tinguhaa nga mainampuon ka nga klase nga tao. Pangayog protection sa Ginoo sa imong nauna. Nga Lord, protection akong nauna. Unya kung nangayo ka og protection sa imong nauna, dapat mangayo ka sa Ginoo og kaalam sa paggamit sa imong oras. Nangayo ka sa Ginoo og protection na hunahuna, di po ka kabalong mo gamit sa imong oras. Ang imong oras para sa pagbasa sa Biblia naguba. Ang imong oras sa pagbasa sa pag-ampo sa Ginoo nawagtang. Pero bless lang yun kayo ka. Bless kayo ko, bless kay ta. Ngano man, gihatagan ta sa Ginoo programa nga nagpahinumdum kanunay nga maoy pinakaimportante ang Biblia. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sunod nga mga gikinahanglan mga kaigsunan, kitay mo disiplina sa atong kaugalingon. Kitay mo disiplina. Ayaw tuguti nga ang uban mo imo disiplina. Kay kon ang uban mo imo disiplina, buti pasabot under kanila. Dapat ikaw mo imo disiplina sa imong kaugalingon. Muna giingon ni Apostol Pablo nga gimanso ko ang akong kaugalingon. Unsaon ako pagmanso, unsaon na to pagdisiplina o pagtrain sa atong kaugalingon? Trininga sa bunga sa balang espiritu. Trininga na sa bunga sa balang espiritu. Naani mo ang will, naani mo ang ikaw gadala-dala nimong kaugalingon. Walay bisan kinsa nga naghikot nimo. Wa ka higti, wa ka gapusa. Gawas nun ka sa pagdumala sa imong kaugalingon. Mao nay timan Busat trininga ang imong nauna, ang imong kasing-kasing sa bunga sa balang espiritu. Sama na ng love, gugma, kalipay, kalinaw, pagpugong sa kaugalingon. Kay mao man ay bunga sa balang espiritu. Unya, likay ka ng mga butang nga makapasuko nimo, makapalagot nimo. Unya, kanang makapaguol nimo. Enjoy ang imong kinabuhi sa Biblia. Enjoy ang imong kinabuhi sa mensahe ni Jesus. Minaw ka mga awit makalangit nga makapapukaw kanunay sa imuhang gugma ni Lord. Makapasira sa gugmas kalibutan. Timan ikatulo. Timan yun Pilia ang imong higala. Kinahanglan magmailamon ka sa paggamit sa imuhang gusto. Kanang gusto nga naa kay higala, pilia gyud ang higala nga walay personal interest nga gamiton ra ka. Daghang ay mga taong gamiton ra ka. Daghang ay mga tao nga, pastor, tudloy ko pastor, bless kaayo ko nimo pastor. Pastor, grabe ko ka-bless sa imong kinabuhi. Nuingon pa gyud kani akong pastor. Pero after years, pila ka tuig, ang ilahang pagdaig na pulihan o pagdumot. Ngano man, kay wala na tumani sa ilang gusto.
Kay dunay mga tao nga dili na pulong upang maagi sa Ginoo ang gigamit. Ang ilang gigamit, ang ilan ang gusto. Mao nang ingon ang Biblia, pinaagi ni Pablo, unang Korinto, kapitulo 15:33. Ang dautan nga kauban makaguba sa maayong pamatasan. Si Haring Solomon miingon dihas panultihon 13:20. Ang paglakaw uban sa malamon mahimong malamon. Munang pili agyod ang mga tao nga mupaduol kanimo sa Ginoo. Ayaw kahadlok kung wa kay barkada. Ayaw kahadlok kung wa kay barkada. Importante na kay Ginoo. Ayaw kahadlok, mubulag, mubiya kag barkada. Mga barkada nga mudala nimo sa kalibutan, ayaw kahadlok kana og biya bulag nila. Pangitaang kana bitang paningkamuti nga maka-fellowship kag mga simbahan nga tinuod nga nangalagad og Dios. Kana wa bitaw magbisyo. Nya tan-awa ang ilahang bunga, ilang pamilya, kung gibless sila, adto ka magpatakod. Ayaw patakod anang mga tao nga sigig alagad, sigig angkon nga danay Ginoo pero ang kinaiya tinunglo. Ang pagpuyo tinunglo kanunay na ay away, lalis, walay pagtinabangay, dili concern sa usag-usa. Uy, dunay mga Kristohanon nga mayras laing sig katao pero ang pamilya perting gubuta. Tinuod na ay. Maunay imuhang tan-aon. Gamita ang kaalam kay balo, labi na sa imuhang katunan karon. Makita kag mga Kristohanon, labi na sa mga simbahan nga diin ka naa karon. Unya na ay maayong mga tao nga uy daig-daigon ka. Uy ayaw padalaan ang daig-daigon ka. Ayaw padalaan na. Kinahanglan makailag yun ka sa mga taong imong ikauban. Maayo ba siyang pagkaasawa sa iyang bana? Maayo ba siyang bana sa iyang pagkaasawa? Maunay pinaka-importante. Kay basig daig-daigon ka, pero sa ilaha, ang iyang bana, iharang giunay daot. Nya moabot ang panahon nga, murag kuhaon ang imong atensyon, magpa-pre-request day na sila. Nimo, pastor, nya magpatambag day na. Nga akong bana, wanay panahon. Ang akong bana, bati nagkaigkoan, naghana kay mga reklamo. Uy, magbantay ka, ana. Labi na kung lalaki ka. Mabinang ako, sikat pa sa una. Mo-advise gini kong babae, doon nagyo ko'y kauban. Pero naka-importante akong asawa. Labi na kung naadiri. Mga igsuon, sa kinabuhi nato sa kalibutan, timan kanang naginawa pa ta, karong buhi pa ta. Mao ni opportunity nga atong kinabuhi makapaniguro na sa saad sa Ginoo bagong langit ug bagong yuta. Kay ang taong wala na ginabuhi di na kapaniguro. Unang mintras na ginawa pa ka. Naginawa pa man ka. Barog sa imong nadunggan sa atong programa karon. Ang Diyos magpanalangin nimo. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema, budang at kanunay. Sa paningkamot, kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon, gawas pagduol kang ison. Okay, hapit na gyud ang atong Thanksgiving, atong pagpasalamat sa Ginoo sa ikaduhang tuig sa atong simbahan ug pagpasalamat sa Ginoo sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay kini atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko mga kaigsuonan,
nagpabilin nga nimbarog sa balaang kasulatan. So ang ato ang pagpasalamat o pagsaulog sa pag-uban sa Ginoo, pag-atiban sa Ginoo sa sa ato ang programang pulong mong kinabuhi ko, diin kita nag-uban karon ato ning himuon karong Marso. So gidungan lang nako ni para kausa lang gyud tanan. Kaya ako nahinumduman pod sa pagsud gyud sa tuig nahimugso ang atong programang pulong mo kinabuhi ko. Dito pa ni sa Love Radio Cebu sa 97.9 Love Radio Cebu. Dito ni nahimugso. Unya ako ning tinguha nga matag tuig magpasalamat gyud ko sa Ginoo. Niya akong gipasalamatan ang Dios nga dunay mga tawo nga iyang gigamit aron pag-provide sa atong pagpasalamat sa Ginoo sa atong programa. Ang atong pagabuhaton karong Marso dili lang pagpasalamat sa Ginoo sa atong simbahan nga maoy gihatag sa Ginoo ikaduhang tuig na karon sa ato ang simbahan diri sa among lugar or atong lugar, atong dapit. Pagpasalamat usab sa Ginoo sa atong programang pulong mo kinabuhi ko. Gani ang ato gyud nga kana bitawng pagpasalamat o pagsaulog, thanksgiving, nakasentro ni sa pulong pagpasalamat sa tulo ka butang. Una, simbahan. Ikaduha, ang atong programa. Ikatulo, birthday nako anang si Manahona. So ato ra nang gibutang og pizza size tungod kay ako pong gitan-aw mga kaigsonan nga matag Biyernes lang sa unang simana sa Marso. Kay inig ka Sabado makapamauli pa man ang ato mga kaigsonan nga naa sa nagkalaing mga lugar para pag-atiman pod sa ilang simbahan. Kay kasagaran gyud nga akong kana bitawng gidasig ko sa Ginoo kanang mga tao nga sama gyud nga natong tanan nga nagtuo makadumala gyud sa simbahan mo nang mga kapastoran mo ari diri para makig-uban anang panahona. Unya pagka Sabado makauli pa sila sa ilang lugar, labi na sa ato mga kaigsunan sa Bohol, sa Leyte, sa Cebu City, sa Gihulngan, sa Negros o sa Moalboal. Ato mga kaigsunan nga gikan aning mga lugar, makauli pa sila. Muna nga usub-usub man ang pizza, importante sa bulan sa Marso maghugyaw ta sa pagkamaayos Ginoo. Nya unag yung simana sa adlawng Biyernes magpabili na siya samtang buhi pa ta nga makapadayon pa ta sa pagbuhat sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Munang welcome ang tanan unsa may imong relihiyon, welcome ka. Unya pwede ka mo kontak nako kung nangandoy ka nga mo join sa atong pagpasalamat, pwede ka mo kontak nako sa ako ang number 0932-638-4134 o kaha chat sa ako ang Facebook account Gideon Candelario o kaha ni Russell Candelario akong asawa. Pwede ra gyud mo kontak didto niya mangutanag duga mga information kay gihatagan mata sa Ginoo og usa ka baka. So pitsak 5 ato nang ihawon ang usa ka baka nya mga baboy ug uban pa nga gikan pod sa ato mga kaigsonan. Onya di gyud ko maulaw nga moimbitar ninyo. Gani kalipay nako ang pag-invite ninyong tanan. Kung duol ra mo diri sa Malabuyok, bukid sa Malabuyok. Pag kuan mo ana, pag budget mo ana oras adlaw para makaari mo dire para masaksihan ninyo ang gibuhat sa Ginoo sa dapit diin kami gidala sa Ginoo. Welcome gyud ang tanan. Ako moingkong welcome ang tanan gyud welcome. Ikaw, imong pamilya, imong maigsuon, imong ka-churchmate, welcome sa ato nga programa. Labi na gyud sa ato ang church anniversary o sa atong anniversary diri sa atong programang pulong mong kinabuhi ko. Giampingan ni Lord ang simbahan o ang atong programa. Walay bisan kinsang nakagubaan ni. Kay ang gidala o gipahari niini ang ngalan ni Jesus. Dili ang ngalan sa tao o dili ngalan sa grupo. Ngalan ni Jesus.
Dalaygon ang Dios, oras sa ato nga programa, alas 11:14, diri lang sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. So pasalamatan ang Dios mga kaigsonan nga nakahimo tag live karon tungod kay iyang gihatag sa Ginoo ang akong ipangayo nga tagaan ko niya kusog, kunya ayohon, kompletong kaayuhan. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsonan diri sa ato nga programa. O kuyogi ko sa pagpasalamat sa Ginoo pag-ampo sa iyang pagkamaayo nga naghatag kanatog kalampusan. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makakagahom. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa imong pag-uban. Salamat Ginoo sa imong paghatag kalampusan sa amo ang programa. Aning buluhaton ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban, nagpanalangin ka namong tanan. Samtang kami magapadayon sa pagsikay-sikay, pagbuhat, pagtrabaho, uban na yung proteksyon ni kami. Salamat Ginoo sa imong pamaagi nga imuhang gipahinumdom ka namo. Aron kami mahimong limbyo at ubangan sa imuhang gingharian. Diha sa imuhang trono o God, mahimo kaming limpyo ang among pinulungan, batasan, tanan. Salamat Ginoo nga magpabilin kaming limpyo, matarong balaan diha kanimo. Uban ni kami og padadai sa imong gamanang mga anghel sa pangalan ni Hesus. Amen ug amen. Sa pagkakaron padayon natong trabaho ang gipangandaman no ang pagtrabaho sa simbahan tungod kay ang panday may kulang namo. So doon na may gisabot nga panday karon pang Lunes. So karong simnahon na wala na mo matrabaho ang simbahan, wala na mo matiles, pero sunod simana matiles na to ang simbahan. Kompleto naman ang mga materyales, ang mo trabaho na lang. So ang mo panday karon pang Lunes magkahigayon para tuloy-tuloy daw ang trabaho. Niya human ana preparation na sa mga gikinahanglan, lutuanan, dayong kanang inyong puyanan kahigdaan dire. Okay na kay nanay igsuon po nato nga gikan sa Panabo man siguro na siya o sa Bohol na nagpadalag banig. Unya nangandam ta karon para sa lamas sa baka, lamas sa litson, lamas sa mga putahe. Amo nay ato ang gipangandaman. Unya iblistan ni Lord makaihaw po ta og uban pang mga puta, mga kon ana like kanding. Amo nay akong gipasalamatan ang Dios. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Mga pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalan ng tanan, itugyan ng tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalan ng tanan, itugyan ng tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo
Sayaw ko, ulokso ko, dagan ko dool kanimo. Ihalata ang tanan, itugyan ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.